Nain maulaway. Nakarga aksan. Data ti kun kunakaon. Si kayo tagim imas, tapos tato sak tigrigat. Pakpakawan. Maasi kamot kanya ko na Andres. Kaslawan nagkadwaan ta. Si ka lang tiyamok magbulod ako. Kisi sa bana kasi nga biyagay. Inutan na ni pagkat ko ato tapos utaang mo lang. Mano ka sa pulam? Mga 20 ko lang kumandres. Damo siguro bagas mo. Oh. Bisa. Nagbati mo tayo. Nagunod tayo. Pahay. Ini po nagtakulay. Ha? Manay. Naku mga malak. Magsagpo lagi di dindang. Wow! May. Nang. Awam mo ti pang sagpak. Mabali na ta. Lalaki di basit. Bang pananam jay, dinangdang. Bali na ta. Ay lakay. Aro tayo paggatang maabunon eh. Pinagalam ta kwartang bakay. Bumulod apay lang kay Auntie Perle. Umutang ka man ay ikaanong aron mabayadan nata. Ba't mo makaapit ta Okay. Oh, ginam. Mabali mo nga pangkwaji, buro-dibo dato yan. Mano tayo inutang mau. 25 ata. Bayad ang tumadaga tumulong kinyamon. Mabali nga dato yun Nagaduda ti bayadak. Nandiyo, ni Dimsay, ni Baak, ni Palanay. Nagbabakat na bunubo na gijay. Kano nga rin ti paraop mo? Kano kaya na laki din. Basta basit na numain. Iparaop ko lata diyan. Okay. Kapaya dalampay lang ya? Kadalong pa bakit? Kanain na magaming patpadam di regasyon. Di magsarsardang. Iparaop ko lata diyan. Wala ipabatok ka. Ipabatok mo? Di mapirdi mo lang. Say-sayang kayo lati kwarta. Kanaya nga raw. Talaga kasta. Kaysa mapirdi di bunubon. Uray manulati mabiyag. Basta may raop. Bahala ka, desisyon mo atan. Basta bayada man ta binulod ko nung nagapit ka. Huwag ka di ka madanagan. Basta makapitak. Bayada mo lang. Okay. Sige nga Rod, lutok pa di buri di bod. Nata kwarta alwadam. Man natagdagan man tutang Sapay lang kumamat ang makahadumot yung apit ko. Ay. Oh, kagating ka na nga, Saw. Ay, ayusin ko. Sabi tayo. Dapat lang bunga na mo, ta. Kung samita. Ito, ma? Yung nga takukuhaan ni Andres. Nga pa tatala nakapasyerte balay ating tao Andres, bag na bigat mo. Okay. Napasal ka mag. Wala problema. No problema lang Andres. Dakal. Kaya bagam ati problema mo kanyak. Barbari matulungan ka. Ano ba ati problema am? Okay. Kasta na iti problema kan Andres. What? Inang. Batin pagin interesan nato yan. Nakalaan di taltalong ko ato yan. Kasapula gamin Andres. Takailangan kipa-check up ni bagat ka. Kanahin maulaway. Nakarga aksan. Data ti kun kunakaon. Si kayo tagim imas. Tapos tato sak tigrigat. Pakpakawan.
Maasi kamot kanya ko na Andres. Kaslawan nagkadwaan ta. Sika lang tiyan mo pagbulod ako. Kisi sa bana gusto nga biyagay. Inutan na ni bagat ko ato eh. Tapos utaan mo lang. Manayari ka sa pulam. Mga 25 ko lang kuma Andres. Ana? 25 mile? Kisi sa bana. Kasla na bilang mo matigong kong kwarta. Yung saktong pa nga talaga. Nagkataon lang siguro Andres. Ana, pabuludan na saan? Kung ipabulod ko kanya mataw, sigurado unta na ni bakit ka. Inutang na lang ataw. Birok ka lang sa bali nga pagbuludan mo. Madi nga siya. Awan ti ammo nga si ganin Andres. No di si ka lang. Ammo gaming awan interest na ka. Sige. Kas pangari nga pabuludan ka. Kanong bayadan? Kung makasapol ak to ti trabaho ka Andres Kaya mo nga tambayak lang. Tatirigat kanyam eh. Tambay ka lagaro doon, maalam pala umutang. Madi ka madanagan, mabayadak tumo lang ata. Makasara kak tumo lang tinapintas nga trabaho. Sige. Naman di pagbaga nga pinabuludan ka, sigurado mamanibagat ko ato siya mamauntanan. Nagpapakita ta kwarta, baka bigla rin maribagat ko na eh. Agyaman na Andres, naanos ka nga talaga. Oy, lakay! Ang kagumatang abunan, damdama matawtaw man takwartan. Umbakaw, damdama ba say? Tuloy mo takwartan, damdama, makita natin. Pagkatang mo gayam abunaw ati Andres. Kasanungay no sa pulan na kanya may abunaw. Hindi ka madalagan, siya bala. Garamit akti paraan. Basta may pa-check up mo lang ni bakit mo. Nag-aanos ka talaga Andres. Bayam, talang kanto nga ninong gianak ko. Okay. Di pero marjobing, ngala na kanino nga yun. Di ka pa sigurado na masikog mo saan. Nga lakit. Sigurado ajin Andres. Sige, itakan. Ipa-check up ko pa ni bakit ko di veterinaryo. Ana? Ipa-check up mo di veterinaryo ni bakit mo? Apa niya pinagkulam ni bakit mo? Hayop? Kihayop mo di tatang na Andres. Sige, itakan. Salamat. Hayop nga talaga. Sakpay tatati mong problema. Pagala nga tatati pagbulod at ti kwarta. Mariusay.